na minyo. Adlaw-adlaw na kong gapanulo sa kigwa sa akong bana. Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug sa imuhang mga followers. Tawagan na lang ko sa pangalang Isabel. 26 anyos na ko ug bag-o lang minyo. Ang akong bana tawagon na lang pud nato sa pangalang Sonson. Nahigugma kaayo ko sa iyaha DJ Sam ug maugani na ang rason nga nagpakasalming duha. 2 years asab nga magkarelasyon mi o na migikasal. 33 anyos na si Sonson ug somehow naapod siya'y maayong trabaho. Isa na sa ako ang giganahan sa iyaha kay dili man mi adunahan apan at least secure na ang among future ug sa amo ang mga anak puhon-puhon kay kugihan man kaayo si Sonson. Ang ako lang mangyong nga gikaproblemahan sa akong bana DJ Sam